Okay, so natay story karon. Nito totong story. About ni nganong lisod mo hawa sa kalisod. Bitaw na. So ato na isgutan. Unsay usa sa rason nganong lisod mo hawa sa kalisod. Okay, so musugod ta sa usa ka story. Uy. So atong story ato iatras gamay, nagunam ni siya. Yan. Okay, so story is about na ay lunok na ay basta bagyo baron o basta lunok. Then itaas na ang tubig. Pag taas na sa tubig, katong nagpuyo sa balay, nisaka siya sa ibabaw sa atop sa ilahang balay. Pag abot niya nga sa balay, paabot siyang luwason siya sa Ginoo. Limang ka na, Ginoo mo luwas. Dayon na niabot nga nagbugsay. No? Nasa left. Yan ingon nga, uy, taas na kayong tubig. Ali, diri. Sakay, kay luwason ka na ako. Ningi siya, no thanks. My God will save me. Lima ka na. Di, yung gibalibaran dako ka siya pagtuo sa Ginoo. My God will save me. Then pagkatod-taod, nanay speedboat ni abot. Ganyan, ningon, uy, taas na kayong tubig, ali, luson ka na ako. Ningon siya na, no thanks, my God will save me. Limang ka na, dako ka siya pagtuo. No thanks, my God will save me. Then sa ikatulo na niabot nga helicopter. O Red Cross na, Red Cross. Nami diri luwason ka palihog among itsang PC dayon saka diri. Then siya, no thanks. My God will save me. Grabe. O namatay na siya. Oh, namatay na siya. Pag-abot niya ito sa langit, ambot na, mag-abot po sila sa langit, ningon siya sa Ginoo. Ginoo, nganong wa ko nimo luwasa? Ingon ang Ginoo nga, ha? Kadto daing duha ka barko gusa ka helicopter. Oh, tato kong gipada. So, unsay lesson sa story? Usahay nanay gihatag nga tabang pero atong balibaran kay naman ko'y Ginoo. Ay, don't get me wrong, ha? Muto ko Ginoo. Pero dili pwede nga ang kamot sa Ginoo may mutunol diha gikan sa langit padong nimo. No, niya hatag niya imong gusto. Nya dayon mo reklamo ta nga luyan ako eh. Luyan ako eh. Luyan ako eh. Pabiktim din ta ba? Nalisuras kinabuhi lagi. Lisuras kinabuhi. Ngang kay katong naay gihatag nga opportunity or nagihatag nga tao or situation baka ron nga pwede yun ta mausab ang dagan sa imong kinabuhi imong gingnan na Ginoo bahala na ko. Kababa ka nga ningon din na sa niya din akong basa sa Bible na ningon, for even when we were with you, we gave you this rule. The one who is unwilling to work shall not eat. Limang ka na. So ilabot sa story na ang connection na ni is
May mga tao nga nung naglisod ug nganong lisod makahawa sa lisod kay sobrang ra sila nga Ginoo ray bahala niya. Yeah. Wala sila buhaton. Kira ni ay kabala ka. Ginoo ray bahala na to. Limang ka. So walang kay buhaton. Yeah. Gipadalan ka sa Ginoo pamaagi. Usa sa rason nga nung lisod matangtang ang tao sa kalisod kay gisalig ra sa niya sa Ginoo tanan. Nindot man ang sakto is kung na kay buhaton apilang Ginoo. Dili kay wa kay buhaton nya Ginoo ray mong pabuhaton. Mura ang Ginoo imong sulugoon. Ginoo, nga naglisod ko, ikaw man gid pasagdan ko nimo Ginoo. Sa panos Ginoo nagalisod ta. So mauna ang usa sa rason. Comment sa ubos ko if you agree. Yeah. May end ko aning nga kuan saying it is literally true that you can succeed best and quickest by helping others to succeed. Katong gipada unta nga mga mutabang atong nasa atop mo to sila ang mo succeed kasagaran. Kung kita sige tag pangay tabang maglisod ta pirmi. Pero kung ganan ta mo succeed, kinahanglan kita may mutabang. Mas paspas ang success kung kabaw ta mo tabang sa uban aron sila mo succeed. So, ay paabot og tabang. Ikay tabang. Nya before ko mo end, nganong kana akong story kay sa una man gud nag-expect ko nga magampo ko sa Ginoo, paabot ko og tubag. Unya nag-expect ko nga ang Ginoo magpakita sa akong tubangan. Nya mo ay muthatag sa tubag sa akong paghampo. O dili ing ana ang Ginoo. Dili ing ana ang paagi sa Ginoo. Mogamit siya og tao, mogamit siya og pamaagi. So basin gitubag na sa Ginoo imong pagampo, unya imong gibalibaran. No? Kay kinahanglan nagya po kay buhaton. Ang kalisod magod ikaw minipundo didto. Ang gusto sa Ginoo ikay hawa diha. No, pare atong naa sa atop, gusto sa Ginoo pahawa diha. No, nanagipada mo luwas nimo, nya wag gyapon kanihawa. So tungod ana na realize na ko nga dili pwede nga wala salig nga wala ko ni trust sa Ginoo. Dili pwede magsalig ra ko nga wa ko'y buhaton. No. So ing ana ginanda mo hawa sa kalisod, kinala natay usbon sa ato ang kinaiya. Okay, onya Merry Christmas.